Kapit na katunga. Go. So, mengod to mga agor yun, no? Ang ama na kundi to, manguha mi og kuan. Pinason, Taiwan mga agor, no? Og mengod to diya mga agor. Og ama nang sugda mga agor, no? Mga sa balungon. Og amo lang mong Balik lang yun niya. O, balik lang niya mga agor. Uno na rin na. Salamat. Ano, ang pundo Balik niyo. po mga agor. Kumapundo. Di mga agor, bye-bye mga agor. So guys, ay mga agor yun, no? Magsugon ta, no? O niya among kanan dayo, kuan og pinason. So, tara, magsugod ta mga agor yun, tara. Yay, abante. Kini dili na. Goryo. Apil na. Goryo. Wala namin yung kakerne ng Goryo. Katula, oy. Tagabaya, oy. Hotel na, yawa. Mga Goryo, no? Goryo, no? Ngani, Goryo. Goryo, dagdag, yabay. Ani mo mga kuan Goryo. Paano daw ako? Tanada sa kuhain nga, Goryo. Ang kay gagor. Goryo. Ah, Goryo. Lumiti ba? Another, Goryo, another. Another. Mo pagtapok. Isa-ipasa. Oh, mga Goryo. Oh, pwede ko Goryo. Another mga kagoryo, another. Goryo. Balik ko naman mga goryo. Ah, goryo. Pilit, bitong linta. Ano yung mga goryo? Kanon to niya mga goryo, no? Pa. Apil palikoy? Apil na! Haros. Hana ah? Tangtong do. Bro, tag nangaw-kawans ka na. Tungay. Oh, ulit. Yawa, agak ang ikuan, no? Ya, oyo, ikaw kagayo, be. Sige, apil na. Ya. Bulad. Mga goryo, dira. Mga gor! Katol ko din sa mga gor, no? Or, katol kayong lawas, mga gor. Kat. Oh, mga kagoryo, no? Namin nakita sa mga kagoryo. Kinsa man eh. Isa tagyan eh. Kinsa daw? Kagoryo, no? Ito mga kagoryo, no? Nakakuha na po si Francis. Kagoryo. Ako na dire. Tara, kagoryo, banhin ta. Tara, una na. Kayod mga kagoryo. Anong inambal mo? Hindi ko na masabtan ng sugbilda. Katol kay sagbot Goryo. Hindi na makaya. Pagya. Bay, pagya sa ko ninyo, bay. Ay. Wala naman dali ako. Bay, pagya ako. Oh shit, ito lasan. Bullshit, mandi ay ko. Agis ako. Bugi-bugi lang. Kay walo-walo na eh. Okay, hello. Pwede na ka? Ayun. Buwang eh. Ito mga kagoryo, no? Mong kauban dire, parang maanod. Boss na ibalik. Goro na makinason, napay makinason mong kuha dira mga goryo. Unya mga gor, to ni mga gor, no? So layo pa mong padadtoan mga gor. Apa rito mga goryo? Apa ito mga gor? Mga gor, pala mo sa ako mga gor ah. Kay manguha pa mga gor, kali sugan dalan mga gor. Yan no? Ya, bugdong ito. Oh, sidlanan. Diyan mo paglulo ngayon. Naong sa kuan may batak. Ada mga Goryo. Wala na mga Goryo. Goryo, nakuha na mga Goryo. Kaning kamot ah. Di ta kakaon, di ta maning kamot. Kiloy mo ah. Sa akin pili na. Ayo ba sa buka ayo. Oo, sidlanan. Pero, likod. Hapit na. Hapit ang buwang. Jalalala in the morning.
So lolo. Doon be. Sino lolo boylo? Magor, sa taas magor. Magor. Nan maguro. Nan dagan dito. Sa mga guro yun, no? Luoy na kayo mga naong. Wati. Gati! Ilag matiti. Kabalo mo kasi yung lugar. Lululok yun eh. Kung isog mo, paglayat mo. Oo, kamu rin masaya budot. Ayaw sayo to. Ang mga tisoy. Sila rin kabalo mo na ayaw. Ikaw? Yung amigos ni. Oy, ang sama dira. Ano ang dira ya? Mami gani kulo. Mami ani mo. Mo Ano? Wala gibi sudan pahit kimi sama ako. Tagdan na ba yun dira? Ha? Tagdan mga mo dira. Umuha kay Mikol ngayon. Wala kita semua ako. Okay naman kami Mikol. Okay lang eh. Okay. Katawa ko buang guru ka. Sayang ang kulo. Tati ko no. Iba tati ko. Aman. Nadri mo. Nadri mo. What's up? Eh, nakaw. Video nakaw. Ah, blind. Blind ba? Tapi. Dia jangan dai. Uy, ang lighter ko. Isa nadalas lighter. Light po to. Asundang bay. Okay. Ito okay, limpyo. One. Okay. Ikaw na. Tulog dito pre. Keray. Ray, ito nga, tuwang. Oy, tuwang ya. Nalubong ka ako ni Dad. Nalubong. Lapya. Uy. At bangi. Uy, lapya ko diyan. Kinang, nanggut lapya po diri. Bangi pati katakas. Wala. Ayo, lapya na. Badunga ba yun? Oy, dakop na ko ba na si Lanom. Uy, ganito ka na. Mga guro yun, no? Pauli na may no. Mauli mo dito. Daghan na may kuha. Video ka ni. Goryo. Ito na. Daw tayo. Da ba? Nabungog ba? Nabungog. Kano? Paano? Shout out ko sa mga goryo diyan, no. Mao niya mo mga kuha mga kagoryo sa Katanggana. O salamat sa inyong pagsuporta sa mga unta ang mga inaot ni nga dili mo mawala o always mo naarsa mo ang magsuporta. O totoo na to niya mga kagoryo. Kita niyo sa pagluto na mo. Support lang po sa mga YouTube channel, Goryo TV o sa Facebook page. Bisenda ko. Salamat kay sa tanan. So mga guro yun, luto dahil kinasod dahil itong ikuha dahil. So mga unta no. Kapit na dahil luto. Kapit na. Iyo ka na. So na kayo mga unta mga guro yun. Sabay-sabay ito yung mga mga guro yun no. So kasi may mga puan eh. Oh, okay. Mga guro yun mo. Few moments later. Ito sa dito nanalangini kami Ginoo lakip ning among mga grasya nga among nadawat kanang dito sa kamot kung ginagustong Ginoo amen.